Pareho sa silang gula. Lami ina oh. Kay labo ka ina. Ilhan bitaw siya oh. Kani Hello guys, majong adlaw lang tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Probinsyana, majong buntag, majong gabi, majong hapon. So aron sa duha pa na dari guys ni display wa pay alas 6 sa ka-display nako kay upat lang kaputahe ang display ja mga ang sa ta guys. So nagmuni-muni po ko dari guys kay naghuwat pala ko ni Nicole kay nagpatimpla ko katong kape nga sinunog. So naman ko'y kape dito kay nga sinunog bitaw nga napalit ra pud na sa dalagit kay mo man ay imnunon pud yung Jijin Bors kanang sinunog nga kape. So unay ra pud kog kaon diri sa hang pansit nga niluto kay ganahan mabugon ning pansit nga kanang bihon ni siya guys sa ang giluto karon kay usahay bam-i mayang lutuhon. Pero makatilaw jud mo sa hang pansit guys, lami jud siya. Pero guys daghan ka jung mga gis kay na may ano isa na siya team transport. Diyan guys wala na yato sudan guys na may dahil nabili na ng gamadza, sudan naman na namo. Kurot na itong pansit. Yan ay gamay nga karni. Iwutan po gamay. Ni alas city pa hinoon guys. Alas city pa. Mahurot pa ni kay alas city pa man. Guys, man ako paninda. So nalipay ko kay kaning buwa ka guys gikan ni siya sa gagaw dito sa Mall Buwal katong tagbo na mo dito ni Ma'am Algie. So nakapit-apit pang ko pangadyo guys. So nanapod ko'y kulay white dya napod to'y kulay pink guys dya kani haraman ning gipang laro traman isang igagaw dito na nang wanas dya guys kanang nabuhi na dya. Salamat dya ko sa Ginoo kay nabuhi na siya dya kani siya kay nga mo nang nagludsa man ni ha. So may nahitabo ni mo ba? Nagludya si Diyan. Ano ka na si Diyan nagludya man. Yan nabuhi na Diyan. Pantay dyan lagi ni kay nalagi manok. Karisa na matay. So ano isang padaghanon kay gikan ra ba isang igagaw kani siya yellow ni siya og buwak. To sa nabuhi. Diyan kani isbinahan dyan ko na nagbuwak niya na naginihini lagi ni sa kamatay. Ano naman siya ha? Ano sa man ka ha? Ano sa ka na si Jama? Hinihini man sa ka. Pero nga na adyo na si Jama. Laja ni Jama. Kuan. Nagkari kay natumba man diya ini. Kuan mo gulisa tunog mo gulisang tanima. Kiusay mang gudnis. Danti mag dagan-dagan dani labi nagnairing. Nakani po naginihini lagi ni sa kamatay. Ang mga kuan guys gikan paning buhol. Hinihini sa kaya kay murag padung na ni siya mabuhi kaso lang nahining turok nga mga yung sito ka na ning asabi kaya ani itanom na dito. Ani ibalhin na tos kuan. Yung sito ni sa guys. Ang paragayo dito kinamatay. Kaya magulid siyang kainit. Diyan, katuday na yung kumin ko nga kuan cardinal naman ko daghang ipang seed katupod o balhinangan pa to siya guys. So wala lang ko ikaang init ka adyo ang panahon karon mo init ug mo kalitra po duga landong. Set of day ko ni Sheila Loves diha sa Manila giganahan di ko si just kuan kanang mga bumbil diya sa mga kumamila na hagang gumamila guys na naris likod. Diya kaning ahang limonsito nga kuan dwarf pa siya mo kuan hala dakag nagahang kuan nagtanom ko mangustin guys diya
Sa naikag jud ko nila dito na Mama Julie kay kuan. Na sila katong sa to. Ito lagi pangkaon nga black chocolate ba to sa to. Ganahan po ko dito nga makatilaw lagi. Lami kay uli og buhol ba. Yeah. Buhi na ni si Jang kuan. Misang patang dari kay. Nga nagbulad man lagi kag init ya lili. Hindi ka nagahanggi pang seed nga kuan guys. Kung gumamila kay nagkuan lagi ko nanguliksyon ko lain-lain color. So yellow na lang ko nga yellow nga dagkadyo ba. So nangabuhi na silang tanan guys. Aghang malbiri na laman nga barigitid mo ay wa na buhi. Diya aghang kuan dari guys na balik tades gawas kay kaniyang bumbil dari nga tugsok sa gilid-gilid. Ang naghana ka sa buwak na. Sa buwak guys. Pwede na ko dari. At may patubang ang kamera na nice kado siya. Kuan lagi guys kang naong naon sana ko mura na magkug ring sungkaban ha ka. Wala man to ko maggamit og kahoy guys kay wala gimi kahoy naggas ra luto pag kuan. Unja makabuling-buling man lang ko gatukos kahoy lagi. Nice kado siya niya. Shout out ko diha ni Shy Loves diya sa Cavite. Kanang ganahan ko no sa mga bumbil og duo pa lamang kuno midari. Magpabuhi sa bumbil daghan kadto ko dari pagtugsok ras mga galon sa mineral kay mahal lagi mo palit ang mga kaang puhon ra og mahuman ning amang bahay puhon makapalit na kog mga majuhon nga kaang makaluyan tas Ginoo guys. Ang kamot ra gitag paninda kanunay kay na makatigom ta. Diyan na kanang one maraming kog nang lispad na kuan lagi ko niya guys pag man nagpangluto. Kung nagtabang sa kuna kay murag naglisid bitaw kog ginawa. Murag sa overpatig na siguro ni kanang kuwang sa tug nga na ba kay sa July kadto mamata. Kuan kanang kalit lamang kog kalipong ja murag hangaw. Ha? Hawang agahang kuto-kuto ba nga nagkaan man ta ko didto kaniya guys kay ug manindali ko magkaan ra pud sa tindahan kaon ko og kanang kuan kanang pansit kay pansit ra man yang kanon. Nja natoy gamay nga nabilin nga sudan sakto ra pud among mga duha ka order. Sakto ra pud among sudan paniud to. Nja maadto man jud guys maninda ko kada adlaw kay malibre ra pud mi og paniud to ug pamahaw malibre sa papaidi kaysa malit pi sudan ang mahala ka mga sudan ja. Dito sa briefing dapit guys tag 75 na ang order. Jaga 50 pesos ra pero kanang gamay ra pud kadto sa nga sidlanan wala sakto ra pud ang gamay ra ba. Harap po ng tansyahon na gahang tungag kilo nga kuan mahalin ra pud nga na manang di pud nato palabian og kanang sobrang kamahal ba kay mareklamo unja ta sa mga customer mga grabe mahala. Jagahan ko dari guys kay landong-landong dari ko nagpakuan tanaw-tanaw sa lambot sa tuhang mga tanom kay nandiyan tagtaod guys mula ko na pud ko kay nay ni order og biko magluto na pud og biko. Mado na laman ay ginagbay nga kuan basta kada adlaw ang atahang kita. Ja nakuan ko kay hamon taning di pamutol kay wala lagi bubuwak ja. Tinga ko kay ning buwak sa guys na. Hinja bagkuan ako diha mag TikTok ako diha ganahan ko TikTok. Daghan kadto kog buwak na to pero ganahan ko manguliksyon nga ni yellow. Yellow ang color. Ja hamon patanawon sa hang gumamila guys. Sumanigahang mga gumamila na daghan kadto sa jaog buwak. Daghan kadto sa buwak guys. Kani mga gumamila manggudini sa kawadan og buwak guys. Init, daring lugar init. Diya guys, ngari demi ni Papa Edis merkado kay mamalit lagi mig tanon. Mamalit na pud mig para luto ba guys. First time ko nakakita og yellow kay hadjong nakita nga ubasa puti. So karon ba ko kita og yellow nga kubasa guys diya. Kuan ko ni siya guys, labo ko ni siya. So ani suwajan ning isa og labo ba jud ni ani yung lutuon para ugma guys kay ganahan lagi mga customer na guys kana mga tinunuan. So sa kakilo kapin siya guys. Guys, madung gabi o gabi na lagi ro kay sayang naman grabe pa ma ako sa kita kanang mama kag kuan guys kanang lamok. Kuan kanang lamok ka init man ta kaado. So guys, gikan dai ni Papa Edi ganihan nang malit ni og kanang para lagi namo. To na pud ugma.
Unja, kaniha lagi guys kanang nadugay mig tuog merkado kay lagi na kanang may something. Unja, namalit ko daning repolyo kanang green beans. Kay di sa ko magkarni uma guys kay ganihang karni. May nasubra kay ang mga tao di mamalit og karni kay lagi na sige karni ko na sila. Balaw. Unja, habang mag-prepare ko dari guys kay nasa ko i-set out dari sa yung mga ning comment karon sa ang vlog. So comment lang po muna na guys kay hapon i-set out og may nagkuha na vlog. Salamat kay kadyo ko ni Ma'am Emilin Kugay. Salamat kadyo. Patuloy lang, laban lang, or bliss sa imuhang pamilya and ating God bless. Salamat kadyo Ma'am Berna Formsma. Salamat kadyo. Uwi probinsya na always ko nagtanong sa imuhang dilig vlog. I-comment proud ang mga anak labi na sa mga bright, buutan, proud parents, stay safe always. Salamat kadyo Ma'am Bernita Formsma. Sa kita juga maak na kagkuan. Lamok. Shout out po ko ni Ma'am Bia Punsi. Salamat kadyo Ma'am Amping diha. Cristel Nicole Papaidi. Salamat kadyo sa imong comment. Salamat. Ma'am Lourdes Saladin, daghang salamat po kadyo Amping ka diha. Ma'am sa imong pamilya. Salamat kadyo. Ma'am Idina Kaniti. Salamat kadyo Amping diha sa Liti. Ano man yung bagting man yung cellphone. Warning. Ma'am Jit Mendoza. Ma'am Berna Mendoza. Kami ko maglantaw sa imong vlog. Salamat kadyo sa paglantaw ma'am. Salamat kadyo sa inyong puway pag-skip kay dako na kadyo tabang kay karon bitaw guys kada murag hinay jud atong mga video ron bisag kinsa na mga isuon naman guys murag hinay jud kadyo ang vlog ron man ang hinihinay lang gyapon ta makatigom ra gyapon ta wala gusildo tag kuan kaduha ka buwan basta natay matigom bitaw ginagmay. Salamat kadyo sa inyong way pag laktaw sa mga pahinumdum dako na kadyo tabang na sa pamilya. Salamat kadyo. Ma'am Ima. Wow, nice kadyo ang imong lababo ro. Salamat kadyo. Kuan na lababo na ni Ma'am Linda. Salamat kadyo. Mo lagi na napay nagagastad to kay napay wa pa na napaliti og kanang kupling kay namalit kung kupling do ka book na pa sila ing naputo na kuan kanang hapan asang ipa-repair tanan ja gasto makadyo guys ug hapan ipa-repair tanan hantud adto kay palisdan lagi na sa tubo. Salamat kadyo po ko ni Ma'am Ingrid Adlawon. So ni comment siya yummy kuno sabay ang luto dani. Katuhang yung mga gibang luto nga kuan dyan malagi nasugod na po guys ug kuan kay ugma daghan ni kadto request na ng tinunuan lagi nga utan walang magkuan jud ko karon mag utan jud ka na tinunuan ganiha nagutan kog Bisaya ug kuan kanang nagakadto na karn to lay ginaling pansit pero ganahan lagi sa pansit lagi comment lang mabuludan na sa hang vlog guys kay aron ma-set out ang naubay kuha ni ko oregano kay kani oregano para di ni makasinghok niya tong kuan habang magpanit ko dari sa tambo kayo tambo ka doon mut ka sa guys akong ipangnisnes sa mga tiil bang kuan karon di mapaak og lamok kay wa man tay kuan wa man tay tawag dito kung saingan na tunak sa lamok nakasuway na ko jud dani guys kanang para di ka pamaakon kay nalagi lamok dari na no ko jadi mami pwede magpaaso dari kay na mas nikul ka lang kuan kanila may atong dubok-dubokon. So try po din dyan guys, arong nabulboy makatunan mo. Nagkatong mimtri, padauban. Hindi kay asuman, di man pwede snikul. Sa una mag-kuan mi guys, kanang pang bandos ng santil. Bukman po na. Hindi. Pwede na po ning idog din dyan sa mga gilid sa inyong mga Pwede po na yung nunig mo. Tanan, daghang kadto ni sa kuan niya. Pwede po ni isagol sa pagkaon. Kanang humba ka lang ka. Bisag ang sang humba, basta pwede din yung isang girataan. Pwede po ni pang bandos. Daghang kadto mga pwede ni itong gamitin. Nasa itong mga garden ra makuha. Yato na nang itang dali kay mga lamok di makadiyo niya ra siligan og human kay maghiwa pa ko dali guys. Nakabani maho lagi ko buwad pero malagi na sakit lagi mga tagiliran. Ja ganiha guys. Kuan mura kog kanang hihigot ang hidughan ganiha mura kog nalipong nga naglispad kog taman kay sobra siguro to sa nga kapoy ba sa duka ko namatan ja di ko makatug maadyo. Wa po ko nakainom og biruka guys kay mahal lagi ng biruka wa po ko nakapalit. Kaya ang biruka ra man dihang paliton guys para di ko kapudon bitaw magkuan di ko patugo di ko mako Japan nga kay murag
kuan mo to siya na kanang pang energy drink puto siya nga mura pud siya kanang Multivitamins. So mara dito ihang imnan ja. Ara mahala man to guys kay ning sa una tag 20 man to karon tag 26 naman. Ang mahal naman di na. Hindi na kaya. Na may ibang tindahan pud nga tag 24 ra 25 na pero laki 26. Pero makabarato Sila na ka. gikag Makabarato na ka katong box yung paliton kay murag 200 kapin ra 200 kapin. ang 10 piraso. Ano na, naibay tag Ninja, pulo ang pulo. wala ko din palit guys kay malagi na naging kamot palagi ko nga nakasave ko ninja. Makakoy tagalog allowance lagi still. Ninja laban lagi hapon ko guys kay isa man lang na may mga kuan lagi something lagi ko. Guys, mga tuwa akong video karon adlaw. See you next vlog guys. Love you lang ano mga iro. Amping ug amputang tanan. Bye.